Asan mo papa? Nagihumanton ako siya, nakakuha siya. What? Siya? Oo. Pagkatata ko siya, asa siya? Pa, asa kuno ka? Hindi nga ito ako sa ubay. Ito ako na sa ubay yo. Ito sa subay? Oo. Yo. Pre. Oy, may ito, pre. Kanang nalagi ko pre kay kanang maningil unta ko sa imong kuan katong nahuam ba nimong 300 pre ba? Murag tuig naman pud to pre. Wa nimo na ilisi ba nya. Hindi ko kay ako kung ganito. Matay, pre. Arang apiki hato din ako karon, pre. Kaya akong bahay lagi akong repair kay na piktuhan ko pagka bagyo udit. Nanda ko agin ako trabaho pre, wa lagi ko kwarta gyud dire. Mo lagi pre nya. Murag ako po lagi nagapiki po lagi ko nya. Murag tuig man gud pud to pre god. Murag wa pa nimo na ilisi ba nya. Dugay-dugay lagi pud nya. Maningil sa lagi ko basig Ingani ka, pre. Kanang haw ka pasabton, pre ha. unsa ba? Pahugma ka ko 500, pre. Dugang na nung gaguwang pre nga imbis na pagkay utang ng 300. Arang makabayad ko, pre. Muhang ko 500 nimo. Dugang. Arang makabayad ko nimo. Basig di ka kabayadhan. Makabayad lagi ko, pre. Oh. Pabayad lang ko 500. Dami na ko 500. Naka diha. Okay. Dahil mo ko 500. Oh. Maka ko nimo. So, 500 na. 500 di pre. Yeah, bayo sa. Okay, mayo, pre ha. Pila to kung huwam nimo, pre? Baylo, pre? Kuan pre, imong huwam na ho 300. 300. 300. 1, 2, pre. 300, pre. 300. So, Nya, which tas 300. imbasta 300, pre. Nunya naman kay kuan. Pila may ako huwam nimo? Ning huwam karon ng 500. 500. Pila man na, pre? 300. Oh, dahil 200 para 500. Impasta, pre. 500. 300 plus 200, 500. 500. Impasta, pre. Oh, impas pre. Salamat ka, pre ha. Oh, narap. Sos na, dali. Salamat ka, pre. Oh, salamat kayo. So, quit sa ta. Kwet sa ta, ano piutang, pre? Dali ram teka. Kuling nga rin tatag sa'yo, pre. Bayaran taga na ako dayo. Oh, lagi sus. Oh, maningil mo. Sa'yo. Ato sa ko kay. Sige, salamat ka, pre. Impasta, impas. Ato sa tong usa ka pare ba? Ato. Oh, sige. Basta quit sa ta. Kwesta. Oh, sige. Salamat ka, pre. Oh. Ay, magsiwas mo trabaho, pre. Ingit maningil mo galis akong utang. Dong. Ni astari kasi nung maningil sa akong utang na wa ko ha. Mo na pala utang mo yun, napi mo bungot mo kag Sige, ito. basta kayo na nga. Wa ko dili. Oh, sige. Sigulig bahay ni pare. Pre. Uy, dong. Siya. Asan mo papa? Nagihumanton ako siya, nakakuha siya. What? Siya? Oo. Pagkatata ko siya, asa siya? Pa, asa kuno ka? Hindi nga ito ako sa ubay. Ito ako na sa ubay yo. Ito sa subay? Oo. Pagkatata ako na siya dong o sa orasan nila ka. Pa, kano sa kuno ka para sa nilakaw? Kas utso. As utso ko niyo. Siya. Sus, alas 9 naman din. Sa'yo, dahil kung maabdan dahil ito na ako siya, no? Pagkatata ako na siya dong o kuan, kanang sa siya mo balik. Pa, kano sa kuno ka mo balik? Nasunod si Mana pa. Sunod sumana pa ko niyo. Sunsimana pa? Buat ko mahimo. Sa'yo sa mga. Napapito ka lang. Sa siya mo kuan. Mubalik. Kanang ingnan lang sabi nga. Mubalik na kusod si Mana. Pa, mo balik ra kuno siya sunod semana. Salamat kayo. Salamat kuno kayo yo. Oh, sige. Ya. Salamat kayo niya. Di na lang ko magdugay kay sud si Mana pa man siya. Balik lang kusod si Mana. Pa, mo balik ra kuno sunod semana. Oh, sige, salamat. Salamat po kuno. Sige ha. Ila siya ha. Oo. Sige, sige. Wala ka na umain. Okay guys, daghang salamat sa tanang nagsuporta sa among YouTube channel. Kaya naanasad tayo i-shout out no na atong mga viewers o subscriber. Sige sir. Okay, shout out ko sa una Galo Brothers TV no. Salamat sa support sa
Konsyal of Video Miners sa among channel. Salamat. Sa akong igsoon si Mr. Alvin, Elvis, Fredbel, Linlin. Og si ni sa tao ko Alfredo Amigable. Sa tao ko kay Ronald Cabalan. Sa tao ko sa Lapu-Lapu team, especially si Gobi Atarlet. Salamat sa Lapu-Lapu team sa inyong pagkasunod sa among channel. John Den Vlog sa Tugas. Shout out ko sa mga igsoon ko ng Rossi sa Manila, sa Undoy, mga yay, o Mitete. Shout out ko sa mga panday diri sa simbahan sa Imasde nga magkita mga panday paspas tayo, si Felix Kambangay, Rogelio Buntales, o ni Robert Samanting. O sa kong boss ng Maldito Boss, Manting, salamat. Thank you. Kanya, ikaw pre, shout out. Sige. So, shout out sa nagpasalamat ko sa RNB Vlog no nga lagi shout out ni ang among channel sa ilahang video. So daghang kayong salamat sir nya. Shout out ko ni Ma'am Isila Rosales no. Diha sa Mindanao din. Shout out ko ni Ma'am Melodita Marcila sa Canada. Kunya sa mga gustong muari sa Pitogo na nangita og restaurant ang St. Garden Seafoods Asian Filipino Seafoods makita diri sa puro size sa lungsod sa Pitogo. Shout out ako sa pamilya Ustan na sa Antique. Nora. Okay, nya. Daghang kayong salamat guys nya sa tarang subscriber. Thank you kayo sa mga wala pa subscribe, palihog subscribe guys nya paki-share sa ato ang video nya. Sa sunod na po natong pagkita-kita guys. Salamat ninyong tanan.